Maayong good morning kanatong tanan. Mga igsoon atong nadungog karon sa Ebanghelyo ang istorya mahitungod sa usa ka dato o sa usa ka pobre nga si Lazaro, no? Og kining maong dato, siyempre kay dato man buhong gayud sa iyang kinabuhi sa tanan, no? Kaon dito, kaon diri, soroy dito, soroy diri, so bisan asa, no? Unsay gusto niya iyang mabuhat kay dato man siya. Apan kini si Lazaro kay pobre man ug uyamot nga tao, iya gayong nasinati ang daghang mga pag-antos ug mga kalisod, no? Unya kini si Lazaro usahay walay makaon, adto daw lamang sa pultahan sa dato kay basi na lang makakaon kuno siya sa mumho nga mahulog sa lamisa sa dato. Si Lazaro sa iyang kahimtang usa ka dukahon, no, daghang mga samad. Ug ang moduol tawo niya mao lamang ang mga iro nga mutilap sa iyang mga samad. Maayo pa ang iro kay nagpakabana pa kay Lazaro, no? Namatay si Lazaro ug dito daw siya niadto sa langit uban kang Abraham. Ug ang dato usab namatay apan unsa may nahitabo, dito daw siya sa impyerno nabutang nga din siya nagantos sa hilabihang kainit sa kalayo. Nakita sa maong dato nga si Lazaro kauban ni Abraham dito sa langit nga nakatagamtam na taon sa kahayahay sa kinabuhi. Samtang ang dato nagantos sa ilabihang kainit sa impyerno. Nihangyo pa ang maong dato kang Abraham nga ipadala si Lazaro didto balik sa kalibutan aron mapasidan-an ang iyang mga igsuon para sila mag-usab ug dili na magpakasala ug sila dili mahiadto sa lugar ngayang nahiaguman. Apan wala mosugot si Abraham kay aduna naman lagi mga propeta nga nagsangyaw kanila kay kun maminaw sila dili sila mihaadto sa impyerno. So mao kini ang istorya mga igsuon. Mga igsoon, unsa man ang gipahinumdom kanato sa atong ebanghelyo karon? Una kini nagpahinumdom kanato nga aduna gayoy langit ug impyerno. Ug kadtong mga nagbuhat og maayo ug nagsubay sa kabubuton sa Dios, adto gayud sila miadto sa langit uban kang Abraham. O kadtong mga dautan adto sila mahiadto sa Hades, no, sa kalayo nga walay pagkapalong. Ikaduha mga igsuon, atong pamalandungan karon unsa ang hinungdan nga nahiadto man sa impyerno ang maong dato. Sa atong ebanghelyo wala man gi-mention nga ang iyang pagkadato kinawat, di ba? Wala giingon. Wala man sad siya gibuhat nga dautan ngadto kang Lazaro. Wala sad siya gibuhat nga maayo ngadto kang Lazaro. Ang nahitabo nga murag wala lang niya baliha si Lazaro, no? Gi-ignore lang niya si Lazaro nga nagantos nga murabag wala lang siya makakita sa kahimtang ni Lazaro. Nagpakabuta lang siya ug ang nahitabo nga ang iya lang kaugalingon ang iyang gihuna-huna. Wala siya'y concern ug pagpagabana sa uban. Ang gihuna-huna lamang niya ang iyang kaugalingon. Importante para kaniya nga okay kaayo ang iyang kinabuhi, bahala na ng uban basta ako okay kaayo, no? So mao kini ang nahitabo sa maong dato. So dinhi siya nagkasala mga igsuon, no?
Kay bisan tuod wa siya gibuhat nga dautan, ibutang nato nga nagsigi siya simba, nagsigi siya ampo, apan ang iyang sala mao nga wala siya'y pagpakabana sa uban sa iyang ubos nga igsuon nga mao si Lazaro. Mao ni ang gitawag nato mga igsuon nga sin of omission, no? Sin of omission. He did not do the right thing to do, no? Wala niya buhata ang angay nga maayo unta niya nga buhaton. Advantage na siya siyang kinabuhi, makatabang unta siya, pero no way, wala siya'y pakialam. Unsa man ang sin of omission in the Bible? Sin of omission are acts of disobedience, no? Sin of omission are acts of disobedience. For example, when God tells us to worship, speak, or act, and we refuse, we disobeyed, no? Sa mapananglit, moingon ang Ginoo, pakan-a ang gigutom. Ug sama nining maong dato wala gani makahatag og pagkaon sa mga pobre nga tao, no? Then nagkasala siya sa gitawag nga sin of omission, no? Kay wala man niya sunda ang giingon sa Ginoo. Pananglitan, di ba, usa sa mga sugo sa Ginoo moingon mga simbaha ko ninyo sa adlaw nga Domingo, sa adlaw igpapahulay. Di ba, mo na giingon sa usa mga sugo. Kung di ta makasimba, mo na gitawag nga nakasata sa sin of omission, no? Anya giingon pa sa James 4 verse 17, the one who knows the right thing and does not do it, she commits sin, no? Ang tao kuno nga nasayod siya nga angay unta niya nga buhaton sama kang sang Lazaro kasama sa dato iya untang angay buhaton pakanon tong gigutom nga na siyang gate pero wa niya pakan-a nakasala siya, no? The one who knows the right thing and does not do it, she commits sin. So mo ni ang sala sa dato mga igsuon, wala tod siya gibuhat nga dautan, butang nato nagsigig simba, nagsigig ampo, nagsigig rosaryo, pero wa man siya nakatabang kang Lazaro nga nagantos. Nagpakabuta lamang siya, wala niya tabangi, mao nga nagkasala siya sa sin of omission. Mga igsuon, ako na malandong kanina, basin ako, daghan ako sala nga nabuhat sa Ginoo, nga angay unta akong buhaton pero wala na ako mabuhat. Basin daghan natag mga nabuhat nga mga sala nga kanang gitawag og sin of omission, no? Nasayot nga angay natong buhaton apan wala nato buhata. Akong nahuna-huna mga igsoon nga bisan dili siya mortal sin, apan konpirmi nato kini mabuhat, murag kuan na bitaw ka, kublan na ka, wa na kay murag wa na lang para sa imo, no? Basin mapariha ta sa dato, sige tuntag simba, sige kog misa, pero adto day ko sa impierno mahiadto, no? So mga igsoon, mamalandong ta sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, what are our sin of omissions? Unta angay nato ni nga buhaton pero wala nato mabuhat, no? So mga pangayon ta ang grasya sa Dios nga we will be mindful niini kay tingalig pirmi na ni nato nabuhat apan wala gayud nato kini buhata.